What's up mga tol? What's up? Nay atong utol ba? Ka-message ako. Ana siya nga. Maton-maton daw ko. Isog-isog daw. Pero naa siya nahibalaan nga. Ginakulatar daw ko sa kong asawa. Tinuod na. Ginakulatar ko. Ako anang ginatuyo. Kay usahay tol kinibang lakit kanang dugay na tangwa katilog bunog murag luya. Mao nang magpabadlong ko sa magpakulata. Gago! Kinsa pamanday lain nga mukulata nato nga. Di gyud ta kabalos. Oh no! Siya ra gyud atong asawa. Pero malipay man po tol kay kanang kulatag asawa manggod. Say na siya og pagpangga ug gugma. Mo nang salamat kayo lang ha. Ginakulata gyud ko nimo permanente. Ugma na po lang ha, magabihan ko uli. Kulatahan na po ko. Ito.